Na usa ka Christian, niadto sila sa usa ka church, miduol sila sa usa ka pastor. Insa pastor, mo baptize ba kag pet? Ingon ang pastor, ha? Unsa man inyong pet? Amo untang ipabaptize among dog. Ingon din si pastor sa pinaka-serious doctrinal kay nga pagkastorya. Asumala sa tong Articles of Faith. Section 1, page 22, nga bawal gid ma'am i-baptize ang dog. Supak na sa tong pagtulunan gyud. Wa na gitudo ni Kristo. Amo ba pastor? Sayang pastor kay amo ba untang plano pastor human siya mabaptize magpa-thanksgiving miya mo donate mig 100,000 sa church. Aw kadali lang ma'am ingon si pastor. Kadali lang. Pamo mo nag-ingon nga Christian din inyong dog. Unsa may gusto niya sa swimming pool, sa dagat o sa baptistry? Ato i-baptize. Abi nimo, kung kay balo lang ka sa plano sa Dios para nimo, dugay ra ka ni duol niya. Kung kay balo lang ka unsa ka nindot ang plano sa Dios sa imong life, sa imong family, napay best sa imong life. Kung kay balo lang unta ka unsay plano niya nimo, magmahay ka nga nung sa una wa ka mi-surrender niya. Tanawa ang plano sa Dios nimo. Jeremiah 29:11 to 13. Ingon ng Dios, I know the thoughts that I think toward you, says the Lord. First plan, ingon siya, thoughts of peace. Tagaan kanyag peaceful nga life. Troubled ba imong life karon? Yes. Ingon siya, tagaan ti kag peaceful nga life. Number 2, not of evil. Dili makadaot mo. Dili dautan nga future. Ingon siya, to give you a future. That's number 3. Pag ingon din ni tagaan ti kag ugma, it means secured nga future. Future nga ma-appreciate gid mo. Ingon din siya, and a hope. So first, peaceful nga life, dili makadaot nimo, secure good nga future, life nga puno sa paglaom. Inana ka dako og kanindot ang plano sa Dios sa imong life. In fact, mao ni reason nga nung every night, every day ta nagabilar, naga-overtime, gusto tag peaceful, good nga future, life nga puno sa paglaom. Mo ni atong gina-fight. Grabe ninyo, mo ni plano di ay sa Dios sa imong kinabuhi. Pero unsaon man ni sa pag-acquire? Nganong di lagin anak kong life, Pastor John? Nay condition sa verse 12. 12 to 13, nay condition. First condition, verse 12. Then, you will call upon me. That's first condition. Call upon Him. Once mutawag na ang tao og Dios, ni humble down na siya. Nagpaubos na siya. Iyan ang gi-admit nga nagkinahanglan sa Dios. Ingon yung Ginoo, and go and pray to me and I will listen to you. Di kanya paminahon hangtod di ka mo humble down. Mutawag lang gani kag Dios, Lord, tagay ko ani Lord B, tagay ko ani, tagay ko nini. Usually focus lang ta sa pagpangayo instead sa pagpaubos. And ang purpose pag nato para sa pagpangayo para ma-promote tag maayo. Dili para mapasidunggan siya og makaserve ta diha sa uban. Verse 13. And you will seek me and find me when you search for me with all your heart. Second condition, search Him with all your heart. So dili may mong powerful ang plano sa Dios sa imong life if in the first place wala kay saktong kasing-kasing para niya. Searching the Lord with all your heart mo demand ni siya total surrendered life. Dili ni instant. Usahay, it will take a long time process atong life. Pero once dedicated ka mutugyan sa Ginoo, tabangan gyud kaniya. Lord, di ko sure kung makaya nako ang pag-surrender sa akong life. Pero gusto na ko, Lord, mo surrender. First act of faith
ang pagrepent nimo sa Dios ug pagduol nimo niya, then matingala lang ka unsay buhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Nga daghang butang nga na-survive nimo tungod na sa paglihok sa Dios sa imong kinabuhi. Question: ang Dios na ba imong amahan? Na ba kay personal relationship niya? Number 2, kung yes, convinced ba ka nga wa gilaing person makasecure si mong future, ang Dios lang? Amen. Number 3, then obey His will. Obey. Obedience is the very best way to show that you believe.